ang unang doktor nga nagbulgar sa coronavirus. Pero una pata mo ambak sa atong hiskutanan, palihog sa akong pindot sa subscribe button ug i-click tab ang notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga hiskutanan. December 1, 2019, Wuhan, Hubei Province, China. Ang unang pasyente nga gi-admit sa Wuhan Hospital tungod kay nakasinati og mga simptomas. December 8, 2019, pito ka mga bag-ong kaso nga pareha og simptomas niadtong pasyente nga gi-admit niadtong December 1. Ang duha niini naay koneksyon sa Wuhan Seafood Market. December 12, 2019, nabalita nga naay bag-ong viral infectious disease nga na-detect sa Wuhan City sa China. Pero gihilom pa kini nila bisan gani social media. December 21, 2019, na-identified ang pneumonia nga wala mailhi kung unsa ang hinungdan. December 24, 2019, samtang bisita diri sa Pilipinas ug andam alang sa Noche Buena. Sa Wuhan, China, ang mga scientist nag-upload og genetic sequence sa virus sa public database. Aron ang mga scientist sa tibuok kalibutan maka-access sa genetic sequence sa virus ug maka-design og vaccine gamit niining mga genetic sequence. December 25, 2019, duha ka mga hospital medical staff sa Wuhan, China gidudahang natakdan sa maong sakit o gi-isolate. December 26, 2019, nadiskubre sa mga scientist ang bag-ong sakit nga kapareha sa SARS nga nahimong epidemic niadtong 2002 to 2003 nga nagsugod gihapon sa China. December 27, 2019, ang genetic sequence nga ilang gipublish sa public database na istadihan og maayo sa ubang mga scientist o gipasa kini didto sa Institute of Pathogen Biology, Chinese Academy of Medical Science ug Peking Union Medical College. December 29, 2019, naay upat ka mga tawo nga gi-admit sa Wuhan Hospital nga naay pareho og mga simptomas ug pareho sila nga nagtrabaho sa Wuhan Seafood Market o kinig report sa hospital ngadto sa Center for Disease Control o CDC aron paimbestigahan kung base naay koneksyon ang mga sakit nga nakuha sa mga pasyente sa Wuhan Seafood Wholesale Market. O kining tanang panghitabo gihilom kini sa Chinese government tungod kay posible kining makaapekto sa ekonomiya sa China. December 30, 2019, Dr. Li Wenliang, ang unang doktor sa China nga nagbulgar nga naay posibleng outbreak. Ug iyang giwarningan ang iyang mga kaubang doktor nga magsuot kanunay og mga protective gear aron malikayan ang infection. Ug iya kining gipost sa social media nga Weibo. Ug upat ka adlaw human ma-post ni Dr. Li Wenliang, ipatawag siya sa Public Security Bureau. Kay sumala pa sa bureau nga si Dr. Li nagpakatag og mga mali nga impormasyon ug posible kining hinungdan nga matanggalan siya lisensya isip doktor. January 7, 2020, naay usa ka pasyente nga naay sakit nga glaucoma. Usa kini ka tindero sa Wuhan Market nga naatiman ni Dr. Li ug diri natakdan si Dr. Li Wenliang. January 12, 2020, i-admit si Dr. Li ug na-ICU sa Wuhan Central Hospital. February 7, 2020, Wuhan Central Hospital, alas 10 media sa buntag, gideklara nga wala na'y heartbeat si Dr. Li Wenliang. Sa kamatayon ni Dr. Li Wenliang, ang grupo sa mga Chinese academic nga gipangluhan ni Tang Yiming ug usa ka head sa Central China Normal University
nagpadala og sulat ngadto sa Chinese government ug naghangyo nga protektahan ang freedom of expression ug mag-apology kay Dr. Lee Wenliang. Kamo, unsa inyong maistorya? Comment down below. Ug ayaw kalimot og subscribe ug hantod sa sunod natong Hisgot Tanan.